Negative RT-PCR test result dili na kinahanglan alang sa mga mosulod sa Zamboanga City nga fully vaccinated, samtang dili na sab kini required sa mga mosulod sa Davao City. Ani report ni John D. Esteban. Gibutyag sa Zamboanga City LGU nga dili na kinahanglan ang RT-PCR test result alang sa mga fully vaccinated nga mosulod sa syudad sugod November 16. Bugtong vaccination card ug S-Pass permit na lang ang kinahanglan. Apan alang sa mga dili pa bakunado, requirement gihapon ang negative RT-PCR test result ug S-Pass. Samtang alang sa mga gikan sa lugar nga anaa sa alert level 4 pataas, negative antigen test result ug S-Pass permit ang kinahanglan bisan pa og fully vaccinated na. And we would like to also state that this is based on the consultation with the health sector and the business sector who recommended the sort of bakuna bubble for Zamboanga City to be implemented in the early part of October. A decision with full LIATF Council, and we have to address this. Sa Davao City, base sa gipagulang EO number 66, sugod November 16, dili na sab kinahanglan magpakita og RT-PCR test result una makasulod sa Davao City via land, air ug sea travel. Sa padayong pag-ubos sa COVID-19 cases sa Davao City, anaan na lang sa 4% ang ihap sa magpositibo. Acceptable level kini sa positivity rate sumala sa COVID-19 task force. Base sa datos sa DOH-11, 410 na lang ang active cases sa syudad, gikan sa 948 active cases niadtong Oktubre 31. Looking good ang mga hospitals nato sa pagkakaron. Wow. Ang naanalay isa ka hospital nga nagamit ang iyahang isa ka buok ICU, and then everyone is in SPMC ang mga cases nato sa COVID-19. Usa sa mga rason sumala sa mayor, mao ang nagkadaghang ihap sa mga nagapabukuna. Kapin 952,000 na ang naka-first dose, samtang kapin 875,000 ang naka-second dose, gawa sa target nga 1.2 million aron makabot ang herd immunity. Ang dako gyud kaayo nga factor ni ini is the vaccination, because kung makahinumdum mo sa nilabay nga tuig nga wala pay bakuna, bisan pa mag-unsaon nato og quarantine, no, mo fight back laban gihapon ang virus. Makita na gyud nato sa numbers sa dinha sa hospital, no, nga kadaghanan gyud is unvaccinated na. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.